pagbunot. Oo, maori yun. So sa usa ka adlaw, mga pila ka usa ka adlaw, kung usa ka adlaw ka magbunot, pila ka buka imong uman? 2,000 po kapin, magkasayo lang ko din, di lang bitaw, di lang ko bulag ko sa init. 2,000 kapin, pahaman na siya. 2,000 kapit sa usa ka adlaw. So ato utrol unsa gay totong pangalan para makuha na to? Abner Abner Bitong nga taga Dilpirar. So atong tanawon no, ang iyang talento no, pinaagi sa pagbunot bisan tuol og nawad-an siya og pananaw. Pero ang iya tong paginabuhi is kining maong pagbunot. So ato lang taon ang iyang talento. So Brad, pwede ka magbunot ug atong ikuan ang unsa ka kusda ang imong pagbunot. So mao na ni siya no. Taga Dilpirar taon wad-an siyang kuan. So mo buto iyang nabuntan. Sukad kaninang buntag. So ubay-ubay na gyud. So mao ni iya ang kuan.